Ginayawan landfill, ablihan og balik karong Lunes. Mga opisyal sa dakbayan sa Sugbo, posibleng mag-atubang sa pagkataktak gikan sa serbisyo. Robbery simulation sa Lapu-Lapu Police, wa magkadimao, apan nagmalampuson gihapon. MV Belrose, wa pay solusyon kung unsaon paghawas gikan sa pagkasangad. May hapon Sugbo ug Kabisayan. Mga public officials gipahinumduman sa buhatan sa Office of the Ombudsman sa paghikay na sa ilang mga SALN sa dili pa ang deadline aron malikayan ang posibleng kaso batok nila. Ang mapakya sa pagtuman sa maong mando mag-atubang og tukmang silot. Si Jinky Receipt sa detalye. Karon pa lang giauhag na sa buhatan sa Office of the Ombudsman ang tanang mga elected officials sa pagsumiter sa ilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth kung SALN samtang wa pa ang gitakdang deadline niini. Ubos sa Republic Act 6713, gi-require ang tanang public officials and employees sa pagduso sa ilang SALN aron masuta kung dunay pagsaka o pag-ubos sa ilang mga katigayunan. Ang mga outgoing officials kinahanglan nga mo-submit 30 kaadlaw gikan sa ilang paghawa sa serbisyo, samtang ang mga incoming elected officials 30 sab kaadlaw gikan sa ilang paglingkod sa katungdanan. Ang failure to comply, it's punishable under RA 6713 and under other laws. Gipasabot ni Naraha nga dunay mga designated offices din sila kinahanglan nga moduso sa ilang SALN. Ang mapakyas sa pagtuman sa maong mando, mag-atubang og tukmang silot. Kasong administratiba o kriminal ang posible nila nga atubangon. So isa yun ramang good kaayo na pag-monitor kay the moment nga makita na mo nga wala pa man di ay ni siya naka-file, maklaro man jud from date of assumption and by 30 days from that time wala pa jud siya naka-file, so klaro kaayo ang offense ana. Hindi nila matago kung di sila ka-file. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Receipt, News 5. Wa pay nakabot nga konkretong lakang ang mga ahensya nga nagtuki sa nahitabo na sa international vessel nga nasangad sa Monad Shoal. Bisan ang pag-salvage sa barko wa pay klarong petsa kung kano sa kinibuhaton. Kinigi aksyon na ni Peray Pasaporte. Mitambong sa gipatawag nga Interagency Emergency Meeting kagahapon ang PDRRMO, Penro, Divers, Marina Coast Guard, environmentalist ug ang representante sa MV Belrose ug Malayan Towage and Salvage Corporation. But masayran sa Kapitolyo kun nganong nasangad ang barko niadtong Lunes sa kadlawon dihang paingon kini sa lungsod sa San Fernando aron maghatod og clinker cement. Giplano na unta ang salvage operation apan ang Malayan Towage and Salvage Corporation nga mo'y gikuha sa maong kumpanya sa barko wala makapresentar sa ilang operation plan. Di makapadayon ang Coast Guard sa ilang operation hangtod nga dili nila masayran ang tinuod nga sitwasyon sa mga corals ilawom sa Monad Shoal. Buot sab nilang masayran kung luwas na nga makabiyahe ang maong barko labi pa kay gikan kini sa laing nasod. Naglaraw hinuon ang salvage company nga i-release ang hangin nga anaa sa ballistic tank o kahakuhaan ang kargamento og 300 metric tons karong Sabado sa buntag inigtaob sa dagat. To lighten the vessel, yes sir. Our aim is to avoid further damage to the coral. That is our main purpose, and to save the vessel as a whole. Ang ako lang punto ganina, nakapatong ng barko in an uneven surface. Basig bato pa na uban na patungan na so dili gyud pantay. So pag malihok-lihok na sa considering nga ina kabugat niyang regamento, basig mag-crack pa ba or simbako lang mabali unsa bay mahitabuan na makapos pa another major damage sa ato environment. Simbako lang. Apan ang fish inspector nga si Gary Cases nagkanayon nga bisan pang moabot og 1.4 ang gidak-on sa dagat. Apan nagtuo siyang maglisod gihapon ang salvage team sa pagpalutaw og balik sa barko. Bisag paabot sila sa highest tide, di lang po sa pagpalutaw. They will not float. As I see. Problema nga nakita, sir? Bukat pa man sila.
Si Attorney Bin Cabredo usa ka environmentalist og representante sa Kapitolyo nagkanayon nga dako og tulubagon ang tag-iya sa barko sa kadako usab sa damage sa corals niini. Kanang pag-restore sa mga coral reefs, ang average niyang gastuhon jud kung mag-coral transplant lang ka nasa $10,000 per hectare. Now sa nakita karon ni Mr. Cases, mga hapit 3 ka hektarya, pero kung sugod na ang operation niya sa salvage, sigurado yung kumudubol niya siya ang size sa damage. Muna siya karon among sabutan ng methodology. But kung gusto jud ka ang complete rehabilitation, naa sa $2 million. Sa Pilipinas, ang atuang cover sa environmental damage sa mga coral reefs, $1.5 million. Mao na maximum liability sa usa ka barko. Mao na gusto namong kuhaon sa PNI. Ibutan na siya seed fund. Pag human ang mga taga Malapascua, mao undertake sa coral reef rehabilitation. No, we're trying to get it as soon as possible. We're having a meeting now to discuss the tiny details. It's very technical, so yes, I'm not actually a technical guy, so it will be the salvors who will explain to the Coast Guard. So definitely it will take a week, or we're hoping to get it out as soon as possible. How soon, sir? Hopefully tomorrow, if they will. It depends on what will be agreed upon with the government. Samtang nasabutan usab sa tigom kagahapon nga dili isuspenso ang pagpasahom sa mga divers sa Malapascua sanglit usa kini ka tourism island. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga reklamo batok ni Fiscal Mary Ann Castro miabot na sa buhatan sa DOJ. Secretary sa maong departamento mipasalig nga imbestigaran nila kini. Si Jinky Rosit sa report. Wa mahimuot ang Secretary sa Department of Justice sa patong-patong nga mga reklamo batok ni Fiscal Mary Ann Castro. Iyang gibutyag, nagtapunog ang mga dokumento sa ilang opisina sa DOJ kabahin sa nagkalain-laing reklamo batok niya. Gani dunay pipila nga personal nga mibisita sa ilang buhatan aron ipaabot ang ilang mga sentimiento batok sa fiskal. Gipaybaw ni Secretary Emmanuel Caparas, wa nila katulgi ang mga complaints nga miabot sa ilang buhatan. Gani nasuspenso na si Castro og unom ka buwan base sa mando sa Supreme Court. If these are complaints that you feel very strongly about, then file formal complaints already. Because if you just talk about it, there's nothing that we can do about that. So, and the parties did come forward that they did file their complaints. Gipasalig sa Department of Justice nga matag reklamo batok sa fiskal, ilang giimbestigar. Isip usa ka institusyon, wa hinuon sila maapektuhi tungod kay padayon silang milihok bisan pa man sa mga reklamo nga giatubang ni Castro. So it continues to function. Ang tinitingnan na lang natin dyan is to be able to function efficiently so that it's able to treat everyone fairly. And it's doing that, no? Everyone na kinakasuhan, we're treating them fairly naman. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Usang samaran ug duha ang nadakpan sa anti-drug operation sa Criminal Investigation Detection Group didto sa Medellin. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Nadakpan sila si Adrian Sevilla alias Ayan ug Ernie Baro nga taga Sitio Takan, Barangay Kawit sa lungsod sa Medellin. Ang mga dinakpan nakuhaan og 12 ka gagmay ug dagko nga pakete sa shabu ug kwarta nga gituuhan halin sa drogas. Gibana-bana moabot sa 200 gramos ang nasakmit nga shabu nga gibana-bana nga mobalor og 2 milyones pesos. Nakuha usab gikan kanila ang kalibre 45 nga pistola, KG9 submachine pistol, ER-15 rifle, uban sa mga bala, granada ug drug paraphernalia. Ang nadakpan nga si Adrian Sevilla giila nga namaligya og shabu sa maong lugar. Pwede natin silang sabihin level 2. Almost 200 grams yung nakuha natin. And this particular project is a continuing project that we have implemented. Kadugtong to nung mga naunang mga nahuli naming mga tao last month. Si Sevilla miangkon nga igo ra siyang nagdala sa mga tao. Nahuglago og ng HRD, moitig
ti pahimutang sa mga tao, ti sulbad sa mga tao ang ginagmay problema. Kung mga tao na problema rito, ako lang doon, haron mapaabot sa among agawon. Si Ernie Baro miangkon nga ang armas nga nakuha gikan kaniya gipakuptan sa usa ka dakong drug lord. Apelo na ko ani sir kay lisod akong lawas ba namgay ko operasyon sa appendicitis. Nya karon na osban, tuberculosis. No nga. Nya apel ko ani pero ako sir usa ako ka tao nga ni-apel lang. Pero sa may kanang pag-apel. maligya sa. Apel ko anak maligya sir. Nakaiskapo ang samaran nga si Jerry Baro kinsa unang namusil sa mga pulis dihang gihimo ang operasyon. Nakig-alayon sila sa mga police stations, district hospitals ug clinics nga posibleng dangpan sa samaran nga si Jerry Baro. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Formal nga gihangyo ang PNP Crime Laboratory sa pag-autopsy sa bata nga namatay dihang gipanganak sa Vicente Sotto Memorial Medical Center. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Nagpaabot pa ang mga pulis sa resulta sa autopsy sa bata aron masugdan nila ang ilang investigasyon sa kamatayon sa bata nga namatay diyang gipanganak sa Vicente Sotto Memorial Medical Center. Ang hipe sa Women and Children Protection Center sa Cebu City Police Office nga si Inspector Arisa Utida nagkanayon nga nagpadala na sila og request letter sa PNP Crime Laboratory alang sa autopsy. Ma-order siya no, nakaroon ito ang kuan sa pagkakaroon ato manginong sa request na for the autopsy charge. Magsugod ang ilang investigasyon sa Lapu-Lapu District Hospital diin unang gidala si Idalin Anyusa sa wala pa kini gibalhin sa Vicente Sotto Memorial Medical Center. Ang Lapu-Lapu District Hospital dili mo perform sa cesarean operation hinungdan nga gi-refer nini sa Vicente Sotto Hospital. Sa Vicente Sotto pugos nga gipanganak sa normal nga paagi si Anyusa ug namatay ang bata. Nana kay name sa mga attending physician, ma'am? Wala ano sa pagkakaroon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Sa mga balita gawa sa nasod. Before going into further detail, babae nga sakop sa British Parliament nga si Joe Cox gipatay dihang gipusil sa ulo o gidunggab sa usa ka gardener gamit ang kutsilyo. Ang 40 anyos nga biktima gipatay samtang paingon nga mo-attend sa usa ka constituency meeting. Ang suspect nga si Tommy Mermi siya gituna og Britain First samtang iyang gipatiran ang biktima usa kini gipusil sa katulo ka higayon o gitiwasan pinaagi sa pagdunggab. Ang suspect na dakpan dayon sa kapulisan ug miangkon nga duna siya problema sa pangutok ug bag-o lang nga nakagawa sa psychiatric care. Nasayran nga kanunay makadawat og death threat ang biktima sulod sa 3 ka buwan. Sa Pakistan, usa ka babae nga misablig og asido sa iyang uyab gidakop sa kapulisan. Iyang gisabligan og asido ang iyang uyab human nasuko kay mibalibad kini sa pagpakasal kaniya. Matud sa babae, self-defense ang iyang gihimo human siya giatake sa lalaki. Ang babae nga si Momel Mai dugay na nga uyab ni Sadakat Ali. Apan ang duha mga puros minyo og kasado sa ilang laing tao. Gusto na nga makipagbuwag ang babae sa iyang bana aron magpakasal ni Ali. Katunga sa lawas ni Ali nasunog sa asido ug gitambalan sa usa ka hospital. Disney World Resort sa Florida magbutang na og pahimangno kabahin sa buaya human giatake ang 2 anyos nga bata sa ilang artificial lake. Gisaway ang mga nagdumala sa resort tungod sa kakulang sa warning signs sa lagoon nga igo lang nagdili sa pagkaligo. Gisiradaan usa sa resort ang ilang mga beach. Sa pagkakaroon ilang gi-review ang ilang mga pamaagi ug protocol sa pagbutang og mga signage ug warning signs. Hingpit na nga buksan ug balik ang Inayawan landfill sugod karong Lunes. Tanang mga basura nga makolekta sa mga barangay kinahanglan nang ilabay dito base sa mando sa acting mayor sa syudad. Si Leslie Vistil sa report. Sugod karong Lunes, mamahimo nang makalabay sila mga basura ang mga barangay sa Sugbo sa Inayawan landfill. Kini human nga mihatag na og pagtugot si Usmeña nga subling buksan ang landfill.
Pagkakaroon, padayon ang gihimo nga service road sa Inaywan landfill aron makalabay pa sa likod nga bahin niini. Kuan sa nina mo sa DPS kanang advantage pa nina mo sa DPS kay instead of one rang round ang ato ang DPS truck, makahatag na sila dito, maka-round na sila og mga twice or thrice nga rounds. So we could expect cleaner Cebu City kung maka-open na ta sa landfill kay gipasalig sa DPS nga di angay mabalaka ang mga residente kon adunay baho nga malisngaw sa mga dapit sanglit do na sila kemikal nga ibutang sa mga basura. Gani dili kini delikado sa panglawas sa mga nagpuyo didto. Kay right now naamon tay mga chemicals pod natay mga kanang gitawag nato grease bigan or natay mga gipang tawag nga mga chemicals nga somehow dili kaayo mo aggravate ang kuan ba ang baho sa landfill ba. Plano karon hilaske nga makigtagbo ni Acting Mayor Margot Osmeña kalabot silang paglabay ngadto sa lungsod sa Konsolasyon. Buot nilang mahibaw-an kung angayan na ba nilang hunungon ang paghatod og basura sa pribadong labayanan. Apan si Osmeña miingon nga di pa gyud nila mabayaran ng Asian Energy tungod kay wa pa kini kontrata. As long as the papers are in order. Because wala pa kay wala pa man contract. They were in my office about 2 weeks ago, and we said we will see if we can put the papers in order because whatever it is, they have already another services naman, di ba? We have used it, but maybe we can negotiate on the price. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Subay sa maong balita, ang DENR-7 dili uyon nga ablihan na karong Lunes ang sanitary landfill tungod kay kinahanglan pa kining moagi sa makuti nga proseso. Ang detalye sa report ni Ryan Sorote. Dili madali ang plano sa Cebu City Government nga ablihan pagbalik ang Inaywan landfill nga unang gikataho nga puno na. Enero 2015 gipasirahan ni suspended Mayor Michael Rama ang 16 ka hektarya nga landfill. Apan sa di pa kinisubling ipagamit, kinahanglan una ang pagtuon og pagkumply sa rekisitos nga gipangayo sa Environmental Management Bureau. Lakip ini ang pagsiguro nga dunay tarong nga pagmanage sa methane deposits, perimeter fence batok sa mga manguykuyay, pagtransport sa mga basura ug pagpahimutang og waste treatment facility. So taon pa usab kun doon na pagyoy igong space ang 16-hectare Inaywan landfill nga malabayan una kini ablihan. So part sa evaluation na buhaton sa DNR through EMP is iyang carrying capacity niya. So pila pa man ka metric tons ang allowed sa kining 16-hectare facility sa Inaywan. Papresentahon usab sa EMB ang City Hall og programa alang sa mga pamilya ug mga establishmento nga maapektuhan sa pag-abli ini og balik. Kung galing makomply sa city government ang rekisitos, i-forward kini sa National Solid Waste Commission. Sa karon, sagol-sagol ang mga basura nga naa sa Inaywan nga dili haom nga himuon nga sanitary landfill. Bugtong mga residual o mga madunot ra unta nga basura ang ilabay dinhi. Tan-awon siya nya kung dunay mga certain kining measures nga angay ipuno para ma-improve nato, ma-enhance nato ang reopening atong ibalik sa proponent nya isubmit sa nila pagbalik for kuan ana siya. Gawa sa dakbayan sa Sugbo, ang mga LGU nga dunay sanitary landfill mao lang dakbayan sa Talisay ug lungsod sa Dalaget. Way labot ang Konsolasyon tungod kay gipadagan kini sa usa ka pribado nga operator. Girekwire ang mga LGU nga mohimog kaugulingong landfill apan gamay ra ang misunod ini. Nasa 20 million pesos ang gastuon sa paghimo og 15 hectares nga landfill ug wa pay labot ini ang operational expenses. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gihimo na nga regular ang pagpractice sa mga pulis sa paggamit sa ilang armas. Apan sila mao ang migastos sa pagpamalit og bala nga ilang gigamit. Kini gi-aksyonan ni Edwin Cañete. Batang quarter sa tuig, mupahigayon pag-insayo ang kapulisan pinagi sa paggamit sa ilang armas. Sama nining among naaktuhan. Sagad sa mga pulis nga nag-insayo, adunay ranggo nga PO1 gumikan kay bag-o sa bila na dawat ang ilang mga service firearms. Tulo kay stages ang praktisan sa mga pulis. Una nini mao ang pagtira sa duol nga target. We start from the PO1s. Kay kato mga PO1s, as we all know, naala sila yung mga issue nga mga Glock nga pistol. So, para ma-proficient sila sa ilahang mga armas,
amo silang gina-continue sa ilang training. 122 ka pulis matag tulo ka buwan ang magpractice sa pagpusil sulod sa buhatan sa Cebu Provincial Police Office nga gimando ni PRO7 Director Patrocinio Comendador. Matod ni Senior Inspector Mi Rose Burlat, kaugalingon nga kwarta sa mga pulis ang gigamit sa pagpamalit og bala. Actually, ang bala is kanang personal nila nga kuan kay this is to hone their skills naman pod. So isip mga pulis, kinahanglan maayo jud ka mo kuan mo gamit sa imuhang armas. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Nakuha og grado nga 6 out of 10 ang kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sa gihimo nga pagbansay-bansay sa pagtubag sa alarma nga pagpanulis. Ang simulation exercise nakamugna usab sa grabing traffic sa Dakbayan. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Sa nakalabay nga mga robbery simulation exercises sa Dakbayan sa Sugbo, Mandawi, daling nakaresponde ang kapulisan. Apan sa Lapu-Lapu, sayop ang nahatag na location sa gitulis ng establishmento. Unang gipahibaw nga usa ka pharmacy sa Marina Mall ang gitulis. Apan ang tinuod, kining gasoline station sa Barangay Buaya. Bisan ng mga tigbalita nga misaksi sa simulation exercise, nalibog og nangawa sa namugna nga traffic tungod sa simulation. No, actually, para maging medyo may sense of realistic, medyo fun. Pero makikita naman siguro ang reaction namin ng mga tao na nakangiti naman kami. We're not that tense to show na this is only an exercise. Walo ka mga armadong tao ang mida sa papel nga mga tulisan, mitulis sa gasoline station o mi-hostage sa mga attendant. Nagig-negotiate ang Lapu-Lapu Police samtang hinahinay nga miabante ang SWAT og na-neutralize ang ubang mga tulisan. Naapsan og nababagan usab ang ubang mga nakasibat nga matulisan sa mga blocking force. Nadakpan ang tanang mga suspect apan pakyas ng kapulisan sa pag-preserve sa crime scene nga gidumog sa mga reporter og mga tao. Tungod ini, napakyas sila sa pag-preserve sa crime scene og mga ebidensya nga gamiton sa pagpasaka og sumbong. But through the course of the procedures that should have been undertaken, medyo naa sila mga kakuwangan. Observing the procedure on preserving the crime scene. Wasa magkadimao ang radio communication sa Lapu-Lapu Police sama sa hitabo sa Cebu ug Mandawi City. Grabe nga kakulba ang nasinati sa mga commuters sa simulation exercise nga may resulta sa grabe nga traffic. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Ani ay maayong balita alang sa mga tinunan nga naan nagpuyo sa mountain barangays tungod kay usa ka university ang gikatakdang tukuron sa Barangay Bonbon ning syudad. Si Leslie Vistil sa report. Unom ka buwan gikan karon aduna na unyay college ang atunghaan sa bukirang bahin sa Dakbayan sa Sugbo. Ang Cebu Technological University aduna nay Bonbon campus din sa kini ka oportunidad sa mga tinunan nga ana nagpuyo sa mountain barangays. Kaganihang buntag, pahigan usa ka groundbreaking ceremony sa City of Mountain Extension, din gawas sa tunghaan, aduna sa Tukurong University Hospital ug University Gym. Matod pa ni South District Congressman Bibot Abellanosa, aduna sa duha ka kurso ang CTU ug kini mao ang Bachelor of Science of Industrial Technology ug Bachelor of Science of Education. Pan mi pasabot si Abellanosa, di angayang mabalaka tuod kay sa sunod school year maghinay-hinay sila og puno og mga kurso. We are converging because we are accessing the funds of the national government. No? So in the infrastructure, we are using the funds of the DPWH, and in the case of their scholarships, because before the incoming new administration, what may klaro, no? So we provided them with CHED scholarships, and for their school needs, supplies, we also tap the DSWD because these students here in the mountain barangays are really low ba. Si Acting Mayor Margot Osmeña siyang bahin miingon nga posibleng di na madayon ang planong City College tud kay mag-conflict na kini sa City Bonbon nga city sponsored. Some of the schools were saying it competes. It competes, and why go into something, and we're taking an added responsibility when there's already available
alternatives, no? Put it that way. Maybe it can be rethought. That is not necessary anymore. Ang tinunan nga si Juve Marbonghano'y may padayag siyang kalipay nga hingpit na silang gitukuran ug tunghaan sa bukid. Alang nila, oportunidad kini tungod kay di na sila kinahanglan pang mupliti og dako ug mobiyahe. Of course, as a student, mapasalamaton jud mi nga ang among building or ang City Bunbun Extension is matagaan na jud katumanan, and another half nga kami sad mga estudyante makabenefit sin milabi na kay ang amo duol lang sa eskwelahan nga less na lang ang kanamong gastuhon. Another thing is scholar pa jud mi, libre ang among tuition nya usay at first pa jud kato sa una kay libre pa jud among medical. Ang City Bunbun adunay land area nga usa ka ektarya, din adunay 4 ka building. Ang 2-story building aduna kinitunghaan nga adunay 20 ka classroom nga makaakomodar og di mong minus 1,000 ka mga tinun-an. Ang maong tunghaan duna usay laboratories, hospital ug gym. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Mga barangay kapitan sa Subo nga napakya sa pag-uli sa ilang mga sakyanan na balaka sa ilang seguridad. Napulo ka mga barangay kapitan mipadala og suwat sa Hepes sa Cebu City Police Office aron ipadayag ang ilang kabalaka nga basin og susama ang mahitabo kanila sa nahitabo kang Labangon Councilor Rudy Tabasa. Si Acting Mayor Margot Osmeña sa iyang bahin miingon nga way angay kabalakan ang kapulisan tungod kay nasayod sab sila sa ilang gibuhat. Si Osmeña natingala sa aksyon nga gihimo sa mga barangay officials. I think the police can take care of themselves, no? And then, like I said, we just let the law take its course. Why do they keep on threatening? Why does it have to come to that? Mumanaunta lagi? Walay mga daotang panghitabo nga natala sa kapulisan sa pag-abli sa klase karong semanaha. Matud ni Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Benjamin Santos, malampuso ng ilang gipatuman nga security sa Oplan Balik Eskwela. Bugtong kakauhuot sa traffic ang ilang nakita nga problema. Magpabilin ang mga pulis sa ilang mga assignments sa matag eskwelahan. Gisugyod ni Santos ang pagbutang og mga CCTV camera sa mga tunghaan. To identify 148 ang atong schools in Cebu City, ay sinabi ko sa traffic natin is to identify kung anong school ang nagkakaroon ng traffic due to opening and dismissal of classes. Minority o bagong napili nga mga konsehal sa Mandaue City hatagan og mga komitiba sa mayorya nga mamunuan sa dakbayan. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Panahon sa pagpakampanya sa dakbayan sa Mandaue, sunod-sunod ang pag-atake nga nadawat sa kampo ni incoming Mayor Luigi Quisumbing. Sentro sa mga kontrobersiya si Quisumbing kansang birth certificate ang gikwestiyon uban sa paggamit ni ini sa iyang pork barrel. Apan bisan pa sa mga hitabo, way kay ubos si Quisumbing sa iyang mga kaatbang sa politika. Gani, bot niya nga mauban sa iyang pagpalambo sa syudad ang tulong ka mga opposition councilors nga nakadaog sa piniliay. Uban sa tulo ka adlaw nga panagtagbo sa transition team ang mga opposition councilor-elect nga silang Malcolm Sanchez, Elmer Cabahog ug Ben Basiga. It's time to move on to better things and start working for the good of the city. And we will have to include them because these are kaning mga tawhana na to gipili man punis mga katawhan. Gi-invite usab ang tulo sa paghuraro uban sa slide ni Quisumbing nga buhaton sa Mandaue City Hall. Matud sa tigpamaaba ni Quisumbing, kinahanglan niya ang tabang sa tanang mga Mandawihanon sa pagpalambo sa dakbayan, hilabi na ang gipamutaran sa katawhan. Hatagan usab sila og mga committee chairmanship sa konseho. Nga maski pa o nagkalain-lain man ang atong ang political affiliations pag-election kahuman sa piniliay, no? Ang ato ra gyud tinguha usa. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga opisyal sa Cebu City Hall ug barangay mag-atubang sa silot nga pagkataktak sa serbisyo kun makit-an nga sad-an sa mga sumbong nga gipasaka atubangan sa Visayas Ombudsman. Kini gi-aksyonan ni Samantha Embalsado. Ang labing taas nga silot nga maximum dismissa sa serbisyo ang posibleng atubangon sa mga opisyal sa Cebu City nga nagkinihaay kung mapamatud ang sad-an.
Matud sa Office of the Ombudsman, kini ang mga silot sa mga sumbong nga gipasaka batok kang acting Mayor Margot Osmeña ug mga kauban. Mauusab kini ang tukmang silot sa mga kasong gipasaka sa City Hall batok sa mga barangay officials. Preliminary investigation sa criminal case to check if an information needs to be filed in court or if it warrants the conduct of formal administrative proceedings. So, admin case na siya, so the possible penalty ana is ang maximum dismissal from the service. Matud ni Attorney Maria Corazon Naraha, wala pa'y gihimo nga preliminary investigation sa mga sumbong nga gipasaka. Pagkakaron, ila pang ipang-evaluate ang mga reklamo nga ilang nadawat. And also, kini mga cases nga among evaluate, di ta kaingon nga one day ra ang evaluation because it depends on the complexity of the case. So ang among mga lawyer evaluators, sometimes mutan-aw pa sila unsay mga balaod nga angay ibutang dito sa docket. So si acting Mayor Margot Osmeña mipasaka og kaso nga carnapping sa mga barangay officials nga wala muuli sa mga sakyanan nga iyang gipa-inventory. Samtang sila bangon Councilor Rodolfo Tabasa, mipasaka og sumbong kidnapping, serious illegal detention, abuse of authority, ug unlawful arrest batok kang acting Mayor Margot Osmeña ug sa duha ka mga sakop sa General Services Office lakip sa tulo ka mga pulis. Alang sa Aksyon Bisaya, Samantha Embazado, News 5. Dugang mga prosecutors ang i-appoint sa higayon nga aduna nay lugar nga kabutangan kanila. Nagagad ang Department of Justice sa pagkahumano niya sa giplano nga DOJ building sa Sugbo. Kini-aksyonan ni Warren Durango. Magdugang o mga prosecutors ang Department of Justice inig kahuman sa bagong DOJ building nga tukurong yuta sa probinsya sa Maydalan, Mveles. Matod ni outgoing Justice Secretary Emmanuel Caparas, ang pagdugang og mga prosecutors magdepende sa panginahanglanon sa mga buhatan. Well, the plan is really to add depending on the need. So, if I'm not mistaken, there are openings for Cebu for prosecutors at different levels. So it's really a question of being able to put them in a proper place so that they can do their work properly. So right now, it's very difficult to add prosecutors because we don't know where to put them anymore. Sa higayon nga mahuman ang building, mahiusan na ang tanan mga opisina sa mga prosecutors uban sa mga sanga nga buhatanan ini. Dili na unya mag-opisina ang Public Attorney's Office, Witness Protection Program Office ug NBI. The beauty of the new building is that you're going to have all of the prosecutors in one place together with the attached agencies of the department that deliver services to the public. So that is the intention here. So we for now we think that the 4 stories will be enough to house everybody. Ang giplano nga 4-story DOJ building tukuron sa 3,000 square meters nga luna nga gidonate sa provincial capital. 100 million pesos ang gigahin sa pagtukod sa building nga gikatakdang human sulod sa duha ngadto sa 3 ka tuig. Alang sa Aksyon Bisaya, Warren Durango, News 5. Kapulisan nanginahanglan og dugang sakyanan alang sa pagpatrolya sa syudad sa Sugbo. Nanginahanglan usab sila og laing mga sakyanan alang sa pagpatrolya sa mga bukirang barangay. Kini gi-aksyonan ni Wayne Chua. Matod ni Cebu City Police Director Senior Superintendent Benjamin Santos, andam sila nga mudawat sa mga sakyanan nga gikuha sa City Hall gikan sa mga barangay officials. Matod niya, makatabang kini sa ilang pagpatrolya sa kadalanan sa dakbayan. Pagkakaron, 8 lang ang ilang gigamit sa mobile patrol tibok adlaw. Kung papagamit sa amin, we will amenable doon, no? Kasi konti yung ating sasakyan. Ang suggestion ko nga, ang ating mobile patrol, at least mga 15, kasi as of now, meron tayong 8 mobile patrols na umiikot sa Cebu City. So kulang yon. So kung magiging 15, mas magiging safe ang Cebu City. 15 ka mga sakyanan ng ilang gikinahanglan sa pagpatrolya sa syudad, apan walay labot niini ang bukirang barangay. Sa bundok, dito sa city muna yun, sa city, for mobile patrolling. Kapinso sa kagatos ka mga sakyanan ang gipang-uli gikan sa mga barangay human gimando ni acting Cebu City Mayor Margot Osmeña ang inventory. Alang sa Aksyon Bisaya, Wayne Chua, News 5.
Happy vibes lang dinhi sa TV5. Malampusong gitapos sa Smart Communication ilang tinuig nga programa panahon sa summer. Ang Smart Storytelling Activity sa duha ka mga parokya sa pagatang bahin sa Sugbo. Karong tuiga, lahi na usabog pamaagi ang maong programa diin. Dili na ordinaryong storytelling activity ang gihimo sa mga youth volunteers, kundi storytelling nga mahitungod sa pagpangandam sa maabot nga mga katalagman. Ang Smart mihatag og video materials ngadto sa duha ka mga parokya diin makita sa mga bata ang mga posibleng buhaton isip pagpangandam alang sa panahon sa katalagman. Ang mga parokya mao ang Santo Tomas de Villanueva Parish sa Matutinaw, Badian ug Our Lady of Consolacion Parish sa Bato, Sambuan. Ang pagpangandam sa panahon sa katalagman ang sentro sa storytelling nga gipasigdahan sa mga youth volunteers. Kini bag-ong pamaagi sa pag-edukar sa mga bata mahitungod sa mga angay nga buhaton kung adunay katalagman sama sa bagyo, linog, baha ug tsunami. Kining mga video materials gipresentar ug gipaluyuhan sa Smart Communications, DepEd, Fibox, Pag-asa ug DNR. Sa culminating activity nga giapilan sa mga bata, ilang gipakita ang ilang kahanas sa paghimo ug usa ka pasundayag o istorya sa ilang nakatunan kung unsay buhaton sa panahon sa katalagman. Karon nga sa may storytelling mo ang most alistukid diin among napakita kung kinsa jud ang mas dapat o mas angayan nga alisto nga bata kung panahon sa mga kalamidad. Isip bugti silang pagpaningkamot, nakadawat ang di mo minus 400 ka mga bata sa duha ka mga parokya ug school supplies nga magamit nila atol sa pagbukas sa klase karong tuiga. Alas sa walay karapusang mga chika, umanin ko ninyo matag alas 8 sa buntag, weekday sa Rete JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Laucotsera, ng atong word of the day nagkanayon. Kahibaw ba mo kung nganong bati inaugnaw ang atong uyab kung magbuwag na ta? Alangan, expired naman ang ilang gayuma. Agay! Have a good weekend, everyone. Ug mokad to mga balita sa Aksyon Bisaya, mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!